always believe that the proven solution in addressing poverty is agriculture. In data would show na makatabang kayo dako in addressing poverty ang agriculture. Ug ngano ang probinsya kuwang kayo og programa. Before ko nilingkod niya ato ko sa World Bank, tanaw ko unsay mga grant for agriculture. I was so heartbroken to see na ang Cebu lusira ang programa nato. Walay mga grants nga i-apply nga daghang milyon nga grants i-offer sa World Bank. Wala ta. But the other provinces have mga 200 grants ipang-apply para silang agricultural program. So mo ni ingon yung pag-utan, umiagwin na ato ganing buhaton. Dalaygon kay ning gi-adapt na programa ni Governor. And I guess, dili lang ni kani ang kaning faith program. Daghan pagyud tingay ni siya programa para nato nga mataas ang atong mga panginabuhian pinaagi sa pagtabang sa provincial government. Sa Inanchong Activity Center sa Naga City, gipanghatag ni Governor Pambari 4 ang tabang sa mga mag-uuma ug mananagat gikan sa mga lungsod sa Southern Cebu. Ang gobernador naglantaw sa pagpalambo sa panginabuhian sa mga mag-uuma ug mananagat pinaagi sa Food Always in the Home or FAIT program sa Cebu Provincial Agriculture. Sa mga mag-uuma, gihatag ang mga fertilizers ug mga seedlings ug uban pa nga magamit sa ilang pagpanguma. Sa mga mananagat, gihatag usab ang mga materialis nga magamit sa pagpanagat. Pasalamat mi niya kay gitagaan mi niya og suporta para sa among mga pananom. May Pambari 4. Malipayon kami sa programa sir kay buhan matabangan ni mga uma. Matabangan ni sa mga gobernador. Karon kay programa ni apo mo sa barangay. Salamat mi nga siya na mayong gobernador. Dako kay mi pasalamat nga mga farmers nga gitagaan mi og seeds. Ingon man sa uban nga mga crop giant o mga seedling nga panghatag. Salamat kay sa Gob. Sa programang pag-agrikultura, prioridad ni Governor Pambari 4 ang sugbo nga adunay pagkaon, suporta sa panginabuhian sa mga mag-uuma ug mananagat. Si Governor Pambari 4 nagpasalamat sa pribadong sektor nga nisuporta sa mga programa nga naghatag og tabang sa mga mag-uuma ug mananagat. Ang Atlas Fertilizer Corporation naghatag og mga abono ug labaw sa tanan, mutabang sa pag-edukar sa mga mag-uuma sa technical assistance aron mas malambuon ang panginabuhi sa agrikultura. Pero dili lang abono among ihatag sa mga farmers, no? Kundi ang labing importante ang technical assistance. Unsa man ni siya. Ining among gitawag na technical assistance mao ni ang pagtudlo sa mga mangunguma unsaon paggamit sa abono para ma-maximize nato ang benefits niya ni ug magkapatlambo ni sa mga abot sa mga pangunguma. Ako si Monching Auxtero sa bag-ong liderato, manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo.